Anyang aki din! Girlay! Girlay! Apay manen ayan, nanang. Bigbigat apong manukkaw kayo di taruar. At danto manen maibagadagit ti kaaruba. Asinaw, tinangparot da ito'y kay mulmulak amarunggay. Ne, apay ngay apabasulan nak. Kas makita yung dinalapos dalatan. Asino nga raw tinangdalapaws. Kat ni tatang narabyan nabarbartak nagawit idirabi Anya lakit din. Awan lang arudan ti may tultulong na. Perdian na pa'y timulak amarunggay. Kakasing akong ungar. Ay, Tomas! Tomas! Ay, apa mananday ito nga agmalmalam. Mapanak man langan makikaaroba. Tomas! Bumangong ka man dit, ha? Tomas! Kalaban! Nanay! Apay adumanog ka man tayo! Nanay! Kumugtar pa'y isalbag alak na yan. Kalaban! Nakakitin man. Ay aguray ka man tamapanak mga la iti pangrein ko kan ba na? Kalaban! Dayto ikatirikat na. No kanayon amabartak dayto ataw. Dayto atidog akayaw. Pangrein ko kan ba na? Hay, Tomas! Na, kasta unay ilik na lumasukit ikilikili. Ay, na! Ay, timandapan na. Na, ingkarkaro na kidin pinagala. Saan amareeng kastilan? Kayaan na kiidi amakudkudkudan tidapan na akarangrang yan. Sigurado ang makariingkan, itiin nakalaan. Imposible asan kapay lang ang makariing dito'y nagkilnogan kinaw. Ano to daw? Anya na gito'y ulo titoy-toyo diti ulok? Nakariingkan laka. Bah! Ay, apa yung sinabuagan na kitinagkilnugan? Kahit di kagayang makariing, itay pa'y ariringan ka. Ay, apa yung aringan na ngamay? Wan, tadi nalapos mo jay imulak amarunggay ijay ruwar. Agbulbulungan dinalapos mo kidain. Ay, awan dinaldalapos ka. Asino nga'y kumatimang dalapos no san asika? Malagi ko dandani may padugmamak mo idirabi ay. At nakasagudan ti saka. Gapo iti kinabartek mau. Di mon amaw ti mapaspasabak iti lubong mau. Amaw no apay anagmulak iti marunggay Si Dagan Amumot gayam. Tasi kaalaklakayan nga awan manaknakam na. Di ka pa'y makamulamot iti oray may salaang amarunggay. Taday talagin inom ti amom nga ramitan. Dituyak man pa'y balayo nga agistambay. Oh, apay? Ay, agap apa man ang dananang kang tatang. Kanayon dan samot nga agapa. Ni tatang man ngamin. Kanayon mo't ngamin amabarta. Kat amumat ninang ko. Nakangiw-ngiwat. Kas lamang mangag ko ti panagsinsin nung badado. Ay na, nakababay na talaga. Mangmangag dagiti kaaruba. Mangag ni Gerald mo. Ha? Aywanan niya. Adda ka di dita boarding house na? Kat adda madamdama pa'y ti klase na. Alas 10. Padaanak man kitdi. Kitaak man noon niya ti kawas na itaama pan ag-eskwela. Ay kat na kayo uniform Danda ni alas 10. Rumwaran ni Gerald dita boarding house na. Talaga a-crush mo ni Gerald Ha? Ne, apay ngay. Nimot na naing ka Jerry Moore ije boarding house ni Gerald. Uy, di mo tantanawan. Taapay. Di mo amo ayaan na pigsa ti an-anong day taabakot. Amok anapigsa. Angam an-anong anak nga ta. Uray tan-awak laang. Win kayat mo ti agkalimduusan. Agkalingatan ka, agsakit ti tiyan mo. Kat irikap mo nga rodan aday tatawa yo. Tapno saan na ta makita. Ay sus, narigat ti maan-anungan. Iso ano masabat mo ni Nana Inga.
Kastoy ti kanayon mo nga ibaga di tabagim. Puweraan anong kunam. Imulak mananday to natumba marungkay. Sayang mag, sapay at daramutnan. Aha. Agmulmula ka gaya, may timarunggay. Ay, sus, ni bakit inga? Ay, puweraan anong. Ay, wan man ang inga. Imbagla pagalaan iti sidang. Hay, ado timarunggay, iji balay may. Umay kayo lat tamangalan o kayat yaw. Ay, wantaw man ang inga. Ay, sus, di pala pumanaw. Ay, medyo agulaw ako na. Sige, labsan ka pa'y dito'y ha. Ay, wan manang. Ay, sus, puweraan anong. Puweraan anong. Agawid akong tay nakagluto. Agungot manan ni inang ko, no jak makaluto iti pangaldawan may. Di mon mauray ni Gerald arumwar dita boarding house da. Amangan no awan mat ti klase da ita. Sige nga rod, ngamne. Agsubli ka inton malima, tagistoryata manan. Wana. Mangalakan to man iti kornik, ta isukata. Wan sige, inakon. Alwada ma, amangan numasabat mo ni na ingaan na laing amangan anong. Di nakman butbut ngan. Ala, inakon. Mayat ko matial daw ko ita no nakitak ni Gerald. Kayat mo makita ni Gerald. Ha? Nanaingga? Rumwaran ni Gerald dita boarding house da. Agkita kayaon. Kasanam anaamon ti pampanunutat nga naingga. Hello, Miss Beautiful. Siyak ka di ti dakdakamatom Miss Beautiful. Alangan, ni Nanaing ka. Kumusta ka nga? Sige, agtungtong kayaon. Nakipimpintas ka magayam. Itala nakita nga dagahan na pintas iti da ito'y alugar. Kan karubak pa'y. Kasta? Thank you Inan-anungan nga ta ni Nanaingga ni Gerald? Mabalin to may agpasyara di balayo? Wala, mabalin na ta. Thank you, Nanaingga. Ay, awan manan di tatang mo. Pimanaw manan anapan na kinaw. Rabin to manan into nagaway. Naragsak ka. Agdayday yung kapay. Apay, nagkapwam. Ijay balay jay gayam ko nanang. Ita ka lang agaway. Kat, umayak agluto Nangagmaw, jay kunak. Umaynak ka no pasyaran ni Gerald dito'y balay. Sino Gerald? Jay nga'y border dita bangir balay. Jay natayag anagwapaw. Wala nang, jay kasla artista. Kayat nakaday chay. Kano nakangingisit ka. Kulot pa'y day tabuok mau. Sagpaminsan mula sa gaysayan. Umaynak ka no nga rod pasyaran nanang. Anya nga'y tinaknakan day Gerald. Tao may nakapasyaran. Inan-anungan saan ni Nanaingga? Jak tupay kayat amasabat day tabakit inga. Tanapig sa tiyan anong na. Kasano nga ta? No ni tatang tiyan anungan na. Agbalbaliw nga ta ni tatang. Sa aking pag-iisa na masabat ko mo ti may sabakat. Ay, ni Inga. Ay, bakbagatan. Nagpigsat yan anong na dahil na bakbagatan. Mayat day takantam Ay, no kayat mo di ituloy ko pa. Imbes ko maamapan kay jay bangkag. Dahil talag barbartag, tiar aramidam. Ay, agungatan Nanay nga bakbagatan na napigsat yan anong na.
Ay, puweranong. Ay, sakit kayo iti ulo dagiti asawa yaw. Da kayo amang Marta. Nasaya at si Mangputkan. Nabartag ka man. Maditi, marikring na. Bakit? Wen ata nabartag ka. Na. Apay nga'y tagkalkalingatan kamot iti kastaunay. Mawala. Agidak man. Ay sos! Ay, gerlay! Umay ka man ditaw! Gerlay! Agmake apak, umay nakpasyaran ni Gerald. Mataya ko na bakit? Nasakit ti tiyan ko kung maulaw Aglamin ka? Mataya ka rin. Gerlay, umay ka na! Mga nakay tinapos ko nga ulangs! Matayon ni Tatang Mau! Anya amatay! Kita manay, agsakitin ni Tatang Mau. Sige, ulsam, darasam. Amang ano inan-anungan ni Nana Inga. Ingka nga ron mga la iti bulong ti marunggay. Ay, pangalaak nga ikot kay mulmula yung mat di marunggay di taruar. Awan pa iti bulong na. Ay kating kagbiro ka. Ala, wan inak mo nagbirok di takaru ba? Ay, lakaay, si bibiyag ka kadipay. Lakaay. Ay, maulaw. Nasabat mo ka day ni Manang Inga di tadalan. Kinanta akpay ay. Ay, saus. Iso inan-anungan na kan. Nagkuna nga main akad taam. Diyak mo pakagaw at itibulong ti marunggay. Nagngato mo. Gawato ko para gid ka, Miss Beautiful. Anda ni Prince Charming ko. Ado ka diti ka sa pulam abulong ti marunggay? Wan, ado. Igawatan ka ang sungbatan nakton Ha? Sungbatan ka adagos? Mabalin nga agpakiputak pa imat basit. Maulaw bakit? Ay, una yan. Nagbayagan ay ay bulong ti marunggay. Napanan na ngayon di nangala iti marunggay. Ada kami, nanang. Ato iti bulong ti marunggay nanang. Nanang. Ay, agmanugang kayon kinitatang. Mataya ko na. Agasan da ko na. Ay, hunggayam. Sigay, iyawat mo kanyak dagita bulong ti marunggay. O, atoy. Sigay, tay sapli-saplit ko iti bagbagi ni Tatang mo amang Marta. Anay, anay mat. Anay ko. Nagsakit mat saan mo unay mat Tapno maagasan jay an-anong baw. Anay ko pati rupa ka, anay. Tapno maagasan ka. Ipaturay ta maragrag amin abulong di tabagbagay. Tapno maagasan ka. Anay ko. Ay. Gerlay. Apay, nanang. Itay kapay ngagtantan-aw di tatawa. Asino ay at titantan-awam. Awan. Ni Gerald. Kat, kitaan nakmat ngamin, di kita akmat. Ay saus, ingka kawalisan dagiti naragrag abunong ti marunggay ijay nagidaan ni Tatang Mau. Ha? Naimbaganan ni Tatang? Nakaturog pa'y. Si Putam, tainton makareeng. Mapanmanen makinom kadagiti pada ng artag. Kat, malapdak nga raw. Ndala, ingkawalisan tamapanak gumatang iti sidaan tayo di tatalipa pa. Tumakder ka ditaan, awanan ni Gerald. Told you so, oh I told you so. Nagadua talaga tinaragrag abulong dagiti marunggay. Agasamat nga men, jay insapli-saplit ni nanang kinitatangay. Ay, nakariing ni tatang ko amang Marta. Mapan ka manan uminom, tatang? Ayan dyan ko. Nuwang mo, kat no inlibas mo nga inlako iti.
Day naglakwan yaw, ininom niyo matlaang. Kasta unay arurod ni nanang ide, dandani pa'y mahay blood. Ay, di pa nabas ka. Apay, adda mapan niyo tabasan. Ikalan, tagtabasang hindi bangkag. Agtabas kayo, di bangkag. Ay, nasken na makamula tayo, daila ko tayo anatang. Ay, aguray kayo man tatang. Rik na, mano nabara kayo pa'y. Awan matiguri-guri yaw. Ha? Umakala ko itinatang. Di may patarimaan tayo na iti balay tayo. But tiatap na. Gerlay, nakaring ka din ni tatang na wano na panmanan na ginaw. Bakit? Ah, Ay, intag mula di bangkag no, malinisak ti ruot na. ay, Gerlay, agan ano ni tatang Mau? Na. Day tamat nga ruti sa lugsudak ito'y bagit nanang. Ano agan ano ni tatang? Na, ay lakay, sa dinungay ti papanam. Nakidi bangkag. Ay, sumurot kayaw. Naan-anungan nanang. Iso ang nagbaliw. Wan, sumurot kami kin ni Gerlay. Ang aguray ka, tamapan ko pa'y nayunan jay mulak amarunggay. Nagadumot ang timulang nanang. Wan tapno inton maan-anungan manan ni tatang Mau. Adda pagsaplit taken kwa na. Anya lakit din nanang. Mayat gayam ti maan-anungan. Tagbalbaliw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Awanan ti bagas tayo, lakay. Awanan ti maisa ang inton bigat. Kasta ka di bakit? Nay, sapay saan pa yan naalat ti swildok. Di pa mo inted ni tatapon siya. Adda kwarta. Oh, adday na. 1.5 date na. Igatang mo iti half kaban abagas inton bigat. Wen. Igatan ko itong bigat. Igatang mo nga igatang Saan mo manen nga igatang iti kumkumpurme day ta inted ko a kwarta. Panunutam nga awanan ti maisaang. Anya kalaki, di na ya bakit? Igatan ko. Di ka madanagan. Ay, unay ka. Ne, nagsapa ka mo't anagrieng lakay. Pinusigod na masapsapa ka, Greg. Unay ka na ya. Tila madmadlaw mo. Manyangay ti amok. Ang mga no adamanen plan-planuam apapanan. Wano plan-planuin nyo kin ni Lopez agayim mo. Awan. Ay, dayta ka man ako nakon. Di mo kunaan amapan kay manen makibulang ijay laod. Di ta ka man langan. Panawan kan. Mapanak iti tirsina ni Bakit Supeng. Gumatangak iti bagas nga bagbagam iti rabi. Naimbagman tayo nalam na itamanok mo, paray. Wina, mabalin aya saan? Naimbagman, ta saan nakita ni Bakit mo? Sana ka nakita, gaputa nagnaki di likod. Naging inayada ka na pa ni kulungan ti manok ko. Isuan alak da ito eh. Kay ilaban tayo di bulangan. Apaw? Nagmayak mo tin tayo tamanok, paray. Nagmayat ti takder na. Ay, masigurado ka mga apak tayo, paray. Ay na, sapay lang ko mga rood, pare. Mabit lang man, paray. Ang mga nuwad na kwartam nita. Awan ngaming kwartam kita kay. Ha? Ay, awan mo dati kwarta. Ngimada ka kaiso na awan 5 ko dito eh. Igatan ko kumaitibagas mi kahit. Mapantapay lang yung bulangan. Siguradong agdoble da ito eh. Ay, alang nga rin, paray. Mapanta nga rin, tapos mailaban ta dahi ka manok mo. Nagmalas si tangal daw, pare. Naabak mo tinti manok ko. Ay, huwin nga rin, paray. Sana ba, lay? Bumawitan to, indun sumarano. Sa bagay mit gidi ah. Huwin nga yan. Manong nga tinabati iti kwarta. May gatang mo kumaiti bagas yaw. Ay napo, dahita nga ruti parikot ko, pare. 1.5 tintin ni bagat ko. Ay sus, tal-tal lugasot tinabati. Anya? Ay sigurado ang makaungot manin ni bagat no kastoy. Ay mamukla ko maamabak ti manok ko. Saan na ko man na panigi bulangan. Ay salbagkit di ti kastoy. Sana bali, pare. Kasi tin ako nakita, eh.
bumawi tantaw, inton sumaruno ala ba? Iso nga inton sumarunaw, pilyam ti manok mo mapantay bulang. Tayo man masigurado mamangyawi di tirinibaw. Naimbag arabi iyo, nanasuping. Kastamot kan ka, Juan. Anya gatangam. Gumatang ako may iti 5 kilo sa bagas. Ha? Taman pa'y akinilo ti gatangam. Uwan nga rod, nana. Igam mo pa'y day takawitan a manok mo. Siguro, napan ka man na nakibulang anya. Agi kilo kay kidin diti bagas. Nagadukat sa uyon. Rabiing. Saan pa yan nakaisang ni bakit ko iti pangrabyan may. Nasayaan ta nagawid kayong tatang. Itay pa'y ngagungungit ni nanang. Kasta ka di anak ko. Sa dino dayan na. At dayjay kusina. Kastaw na yapungtot na kada kayo. Nasayaak, tanapanunot mo pa'y kinagawin. Bakit? Ayan ti kagudwat sa ko abagas ngayon pagatan ko kanina. Ato iti 5 kilo sa ginatang ko. Dahito'y palaan. Anya, Pasensya ka na. salbag kakit din! Anay ko. Awan lang arudan maisaang, inununang payla ang tinapan nakibulang. Nakibulang may bagbagamay. Di nakpagbalinan amaag. Amok anapan ka nakibulang. Awan di may sa amanok mo ijay kulungan. Ha? Makapahay blood ka si Kahwan. Agluto ngam saan ka amang mga na, makaammo ka iti kanam. Anya? 5 kilo lang ang bagas ti ginatang ni Manong Juan idirabii, Manang Mila? Wan nga rod, imbes akagudwat ka bandi ipagatang ko, ngam nagbalin a 5 kilo. Anya? Makapapungtot at talaga day di amanong mo bakla. Ay, nagmayat apatayaban ti banga-banga na. Ay, kaya di mo pala pinatayab, Manang. Tapnog na kang tiyawanan bain. Imbes nga igatang iti bagas, napanakit din imbulang. Day tangarod ti bisyo na apulos adi na maikat. Bisyo na aginggat matay. Ay, payman. Mangibabayin day takabsat ko Ikak man iti pagnakman na. Ha? Makapapungtot. Ang lalaki din na ya. Dito'y paimot igit ti kalsada. Ti pangungtam kanya kading ko. Apay! Adaya pilpil yan ti pungtot! Anytime, anywhere! Anya? Una ang manapanunutan ti pakan mo iti pamilyam. Sakbay aday ta panakibulbulang mo. Imbis nga igatang mo iti hapkaban abagas. Impustamon. Talula kilo ti ginatang mo. Sakbay kiti nakabsat mo ti mababain ka ni Manang Mila. Ay, una yun ti kastoy. Mabalin ka din nga ijay tun. Balay nga agsarita ta. Nakababain. Ada makangkangag ka data. Ay, awan bibiyang ko! Uray pa'y mangagdaging gana iti Mars. No di mo pa'y labal baliwan day tanga ramid mo. Heh! Siyak ti makalaban mo. Ala, mangan kan manok ko ha. Mangan ka amangan. Tapno na pigsa ka makilaban. Inton pa naglalaban. Kadun ti mangan, wine. Apaw! Na. Nagganasan? Mayat! Ay. Mayat! Kwa, bakit? Naimbag pay day tamanok mo. Tamangan di tadakulap mo. Ngam jay putot mo. Di mo pa'y maigawan. Nga uray makitkitam amang manganin ijay kalog ti kaldero. Anya kalaki dinaya, bakit? Tila man ang ibagbagam abigbigat. Pudno mo ti bagbagak sana ya. Naimbag pa'y dagita manok mo. Kabayatan ti panangan dagita dakulap mo. Ap-aprosam. Ngam siyak nga asawam. Di mo pa yun maprusan. Anya? Ana, itultuloy mo day tangar aramidam. Ha? Siyak tulaang ti mapunuan ha. Maklaat ka iti aramidam. Anya? Oh, anya day ta binagkat mo asang-asa ko. Kwa, mais da ito, bakit? Mais day ta? Mayata. Mais ganyam. Anya nga day ta nakasupot. Vitamins, nagiti manok ko.
Kasla agmutag da ngamin, so gimata nga iti vitamins da. Nagmayat man lakay. No gumatang ka iti kanen dagiti manok mo, may sasako. Ngam, no bagas ti gatangam, 3 kilo, 5 kilo, kan no maminsan, 1/4 kilo. Sanga-saang laang. Kan may sa, naimbag pa'y dagiti manok mo, ta maigatangam iti vitamins da. Ngam jay putik mo, pulos, manipod pa'y ide, aging gaita, awan pa'y napuutak nga ingatangam ti anak ta. Kasangsangpot ko pa'y lang. Day tamanan, ngiwat mo ti paspasungad mo. Hindi laki din ay. Mas daawak man iti dayjay nga asawa, Mila. Ha? No may gumatang iti maes, kinaban. Abasto ka no dagijay manok na. Ngam no bagas akanan nyo per kilo. Wan nga rod nana. Iso ama pampanunot ko pa yan, ano maminsan, partsyak sa amin ng dagiti manok na, tapno sardengan ng tikas di abisyo na. Ha? Naimbag pa'y nga rod dagiti manok na, ta kompleto ti vitamins da. Ngam no si daan jay anak na, pulos, di nanto pa'y may gatangan. Ikam ti pagnakman na, Mila. Saan anasaya at dayjay nga aramiden na? Talaga anana, ikakto. Nay, apa nga dito paray? Kasla, kakapsot ka may. Bunarot pare. Kasla guri-gurak. Ay sos, nariga rin dito paray. Naabak lang rodan di manok ka. Kasta ipela ti marikriknak. Sana bali tadamot ni bakit mo ang mga iwan king ka paray. Uwin mo't kidya. Patyan nga igatangan na kiti hagas ka. Dala patyan. Ha? Amok, ti ugali na bakit mo kasto yung adasaan anasaya tarikrik na ag. Imbis nga si kasunak. Ay, agmalmala ba pagsasawan na? Anya? Oh, apay akas ta tilangam. Apay, aggurigur ka, lakay. Ay, malamlamin akong nagtitigar ka sa sulong pa lang. Ay, katay ka, ati maganab mo. Uray agtudtudo, wano agar arbis, wano agbagbagyo, rumwar kalatta amapan makibulang. Ala, ing kaagpa-apros kadagijay manok mo. Bareng iso, ti makaagas ken ka. Ay, hanya ka matan. Kasto lang ang rodan ti marikrik na. Pagsasawan na ko lang. Kat, anyang nga rutinam na maam, asikasuan ka? Ha? Ultimum, salbag ka. No nasaranta ka, dagijay latan manok mo tap aprusam. Ngam no kastang aggurigur ka, umabay-abay kakit din kanya. Ha? Amo sayo? Oh, si kamot gayang bakla. Kasla papaya mat day ta imot mo. Juan Manang, itad ko kumakada kayo. Ado nga min ti bunga di papaya mi. Kasta ka di. Ay, adamot na ata. Ada na luon. Naimbagla ka ng dagiti ka anak ka. Aywan, paborito daday ta. Ay, ni Manong ngay. Hay, aday jay silen. Nakaturog. Aggurigor ngamin. Kasta unay abara ti bagina. Anya? Kasano mga min, uray nagpigsa ti tudo, rumwarlat ta amapan makibulang. Oh, anya nga ita. Ay, maganab na. Gungguna na Ay, ada na panunot ko Nung atamang partiyak iti may sa manok na. Apag isungad da papaya nga inyag ko Tinulang manok ko naman. Hay! Ay, katuan Saan abale, tagkabsat kayo mat. Uray makapungtot kan ka. Ayos lang. Anyat ko naman ang Mila. Dahil aka namin ti ilablaban na manok. Wan, kanayon mat aday ta ti irwar na. Para makita. Ay. Parchik talaga ti paborito na manok. Kalpasan na maluto. Pagigo pagpaiti sabaw ni Manong. Sigurado ang maganasan ni Manong mo iti kastang aramidum. Maganasan na No di na mo nga na ito yung manok nan. Hay, Marwan.
Iso ti ayan ti atensyon na. Dagito'y manok na. Awan pa'y oras na kadagiti ka nakak. Iso nga parchak dagiti manok na. Eh, itamampay. May kaduti balay ading ka. Wala! Imayag, tanaglutok iti tinola. Antoy, umigop kay tinapudot asabaw, manong. Nananam. Ha? Mga no sulay to ti agas mo. Ay, agyaman na ka din ko Apag iso. Ay, di nak magamin asikoso ni manang mo. Ay, Gapo, nagnanam ngagpaiso Wala, nananam. Inlutok iti kayo dayta. Saan nga iti si Lane? Iso na dumdumati nanam na. Nagmayat dal ito apapaya alaok na. Madlaw ka puro sa ading ka. Mamit lang. Ayun, nangalami ti manok. Nananam dayta manok, manong, di ba? Dayta man, di manok akanayon mo nga aprusan. Anya! Iso dayta di kanayon mo apainuman iti vitamins. Ken kanayon nga ibulang mo. Hoy, agar aramid kasi ka bakla. Hay, padasam ti agungat. Ibusak amin di manok mo kunak tumet. Awan mo't basol di manok ko. Agam apay nga isumot din ti pinartiyaw. Unay kay mutain. Apay, agpungtot ka? Imasak lang ti sabaw na. Manok ko gayam ti pinartem. Ala, agungat ka. Kas itinakunak itay. Ibusak di manok mo. Husto lang, tapagnak, ma'am. Sana bale, tasikati imuna nga imigop iti sabaw. Anya? Denggem ti baga, saan adakas ti panagay aya mo kadagita a manok. Ken saan adakas ti panakibulang mo. Ngam, among kumati limitasyon mo. Saan nga amin nga oras? Ket ipaay mo kadagiti manok mo? Ha? Gapo kadagita salbag a manok. Awan pa yung oras mo iti pamilyam. Nang runa iti kaanak ka. Ay, no di ka pa agbalbaliw. Ibusak amin ang manok mo. Ado pa iti papaya iti balay nga isang pao ko. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Jane! Anya Laki Jane! Sige lang! Aginom tayo. Siyak di makamoy darabi. Kunak kata kayo, ado ti kwarta ni Gibe, kakadwa. Gasusweldok! No kwarta, sana problema. At naman yan dyan, nalay pukaw, bakit? Balot! Hindi nanatasing na dyan. Naglako iti balot, amin na lang. Ayabam. Nanatasing! Hoy, nana! Gumatang kayo ka di iti balot. Wine, umasinag ka rito sa matang kami. Hanggang paso, gawatan ko na. Yadda mo labuin naman o ka. Iruar mo amin na tala akong tagatangak. Amen. Apa, hindi mo nangagayat yung baga ni engineer. Amin alakom, kunana, gulpin na. Ay nagsayatan no kasta. Ay, saan akong ama pa nagisursor di abagatan. Kanan mi pa amin, so ami bayadan. Iso nga kure ka. Agtugaw ka dita igit. Manang, rabiin, awan pa'y mo ni nanang. Ay, wan nga ron. Madanagan akon. Saan ba't amarabrab yan akastol? Masapsapa nga agaw awid dayjay. Uray no saan ang makalako iti balot alako na. Kunak tumit ngamin asaanin nga aglako iti banot. Ipilit naman. Ikakmot iti kwarta na. Ang mapanlatamot aglako. Ni, isun sa daytan. Isunsa nga agpaiso. Ang apay nga itawan mo't jay basket na. Nanang, apay nga kayo lang nga si Mangpad. Ayan di basket yo. Ay, nagadumagayam tinagluloko dito lugar tayo. Awan mo't ti amok analuloko dito lugar tayo. Ni, inan da kayo nanang. Ayan di naglakwan nyo. Dahito'y la duagasaw tinaglakwak. Duagasaw? Kano na puno di basket yu itilako yu itay abalot.
day tala ang tinaglakwan nyo. Iso nga raw, ako nak nga ado, tinaloko dito'y lugar tayaw. Takalpasan akin nanda jay lako kabalot. Dayto'y ladwaga sa timbayad da. Anya? Asino dagi jay nanang? Lukwon dati bakit nga agsapsapol? Pati jay basket kaw, inalada. Ay, naglalastog dagitan. Iso anarabianak, ta pinagururay dak. Idi na ibus dakin nan, sadak binayadan. Anya? Asino dagi jay? Nagagkumot a Kevin tinagan di kaduada. Engineer ka na. Engineer pa'y? Kasta ti aramid na iti bakit akas ka na kayo? Saan ang mabalinday ta nga inaramid dakan ka? Talaga saan ang mabalin? Ay na, baybay anyaw. Lalaki dagi jay. Anya nga'y tigaway yu ka dagi jay kat nagtatayag da. Ay, di dala mabayin alokwan dati bakit? Tuntunag day ta nga Engineer Kevin nanang. Bayam, siyak ti mang tunton. Sungbatan dati naramid dakin ni nanang. Sa bagay, uray babae ka, nga maskulado ka mo't. Ado alalaki ti mabutengken ka. Ay, dumano gak no makaungutak. Sige, straightem idamanang. Nang runa day jeng engineer. Manong, madama ka ngaglininis. Wan ma'am, talunis ita. Nasken nga agdinisak iti aglawlaw ti eskwilaan. Amok nga ado dagiti gagayam yo itirwar. Ay, ato ma'am. Ado ti ka magiyak dita. Apay ma'am, Adda ka di am mo yung agnagan iti Engineer Kevin? Engineer Kevin. Ay, awan ma'am. Sigurado kayo? Bayantahan na magag dagiti gagayem ken kakabagyak. Apaya berbero kunyo da dya tao ma'am. Adda basol na kininanang ko. Wanted dayjay a tao. Ay, delikado nga raw. Nanang, apay aya atangad-tangadin nyo dagitalako da basket dito'y palingke. Gumatangak nga road. Jay kadakkelan. Damagak no sagmamanaw. Apay, anwan nyo ti basket. Ay kat aglako akmanon iti balot. Ay nananang, linuko da kayo lang arudan. Aglako kayo pay laang. Naminsan laang mat anapasamak dayjay. Kun adda talaga dagiti naluluko at tao. Nanang, ikanda kayo laangan iti kwartayo. Mano ayati kayat yun? Kabailak pa'y tagtrabahaw. Kayat ko pa'y taglako-lakaw. Di yu ay amaw at ipanaglaklakok iti balot ti pinangbiag ko kada kaya. Ha? Wan, amumi dayta. Saan ka ngagbalin a nurse? Kan saan mo't ngagbalin a maestra ni Manang Mau? No saanak a naglaklakaw iti balaw. Isungarod asumardeng kayon nga aglako. Tanakalpas kami mo't na, nanang. Mabalinda kayon nga ikan iti kwartayo. Ay agtal na ka man si Kasila. Nagmayat tupay taglako anak ka. Makitak dagiti ko kumaray. Kan padpadaanan dak akalayon dagiti sukay. Ay nananang talaga saan kayo amanawa. Damagam man kiday jay aglaklakaw. Nusag mamano da ito'y kadakkelan abas kay tagatangag. Pare. Uy, sikamot ka anda ta, pare Kevin. Lugan mo day ta? Abay, di ka mamati ka balak ti gumatang iti kasto alugan, ha? Saan mo takas na, apo engineer? Ayaban ba kiti paparkada? Agsat tayo manan. Yes, sigo na pag-iinuman tayo? Wala. No kayat yo, ije adu ti chicks. Oh, Nagpipintas da pa ko naman, engineer. aduda ka ngaglamas. Ken kayat ko silibraran. Taadda kanya ko, hindi nabayagan ngayon arapap ko alugan. Ay, kasta ka day. Ay, guwapo talaga na ito yung lugan mo, pare. Ay, apo engineer. Ay, I shall return, ha? Mapanaklag time out. What? Sige, engineer. Apay nga awan manon ni nanang. Ay,
napanmanin naglako iti balut manang. Manan? Laplapdak nga rod ngam inungtan nakmet. Ay, nagtangkan at talaga ti ulo na. Piyesta ka nung amin ita, iso asigurado nga ado ti malakwan na. Kat, kasano nulukwan da manan? Day tamag ti bagbagakan kwa na, ngam nagpilit matlat na. Sapadyak mabiro kan day ta ibagbagada nga Engineer Kevin. Wen nga rod, ngam siya, biro kak no asino day jay nga Engineer Kevin. Lumalpas tayo nga, ginom. Mapantayo ijay piyestan. Ituloy tayo tiya, ginom. Nanggagyaw ka kato ah. Barong kami. Barugayam ah. Abay, dan GF mo, engineer. Agbirbiro ka. Ada ka di may rekomendayo? Balaw! Ay. Balaw! Engineer, ada mo na dyan, bakit ngaglako ko iti balot? Balaw! Ay ba nyo? Gulpian tayo manantin ako na. Nana! Umay ka, gumatang kami. Bayadan nyo nga rudmet itinasaya at Abay, kurang tin bayad medical man. talaga akurang kung saan nyo nga insublay ja basket ka. Ayun gayam. Saan miya na isubling? Ay, naibulang kung saan hindi nagawit ah. Nana, error mo amin ang kita, lako mabalot. Bayadan me. Kanya kita, tanag yun. Amam, da ito'y bus may nana. Engineer da ito'y. Ado ti kwarta na. Makitam da ita nakaparada alugan, di tayo igid. Lugan na data. Lugan ko. Kabalak ti matang iti kasta kang inat lugan. Dita din balot mo ti jak bayadan. Manula da ita nga. May mesa a basket. Kasano nga nabarda kami na. Nakadumugan na iti kakadwa. Nasken abayadan nyo amin, yakin na nyo abalot, alakaw. Kita ka kung na nabate ako. Sanak nga agaway no sa inyo abayadan amin, dagiti kinanyaw. Bedak. Danag mo na bakbagatan. Para engineer, ada ka di problema. Ito yung karot bakit? Di na kaya nagawit. Sana mabayadan dyan. Lako na kanwa balot. Nana, ada pagbayad ni engineer. Kita karot di pita ka kanwa dapay kwarta. Ada, mawanan kaya mo titi kwarta engineer. Kita man, mga dapay. Sila ba may cellphone ba? Nasipngit gaminan kay. Ada ita. Nasilawa kon. Purun samot resibo iti nabati di tapitakam apo engineer. Ay sus, awanan ti kwarta ka. Ni. Awanan. Nakusa talagan pare. Kasano na ito, nana? Anya ti, naganan da ito. Bakit pare? Nana Taseng, pare. Talagan na. Nakasulangan, nana tasing. Utangan mo iti, kinan niya balot wit. Bayadan ka ng bigat wit. Ay nagluloko kayo, kinanyaw sa inyo abayadan. Utang nga road, nana. Ay sana mabalay. Anya ko mati, mabalin mo nga ramidan no di ka magbayad. Ipapulis na kami. Aba, di mama mo nga ti kagayam ko apulis. Nagado. Ala, nana Taseng. Nagsublikan doon, inton bigat. Iti kasi mo lang oras. Nagbayad ni Engineer Kevin. Ha? Ipulong kayo kadagiti ang nakaw. Ne. Anya ka na? Ipulong na takano kada kiti anak na pare. Kuno, puro babae na kiti anak na dahil tabay. Jak kabutang dagiti anak na. Pulis tubay ka, jak kabutang. Dagitan to kitin anak na. Ay, pa nakiti dito ya. Ne. Nagawid doon pare. Ay, kasi mo tabak. Pare, makatutulog ako. Agawid ako na. Kapag alam iti maniho ya pare, kanina bardakan. Simple, easy. Engineer, jacket mo di ag-drive. Sa bagay magkili ah. Agsublingan ta dyan, bakit? Kadwa na dagiti anak na. Kabawasan na dyan, bakit pare? Nalipatan ng tinapasamak. Anya? Linuko da ka manan? Wad nga raw da nakaw. Nakarkaro itan, ta saan da binayadan jay lakaw.
Pati ka barbaro abaskit ka, inalada. Makadandano ka kung kastoy lang. Di ading mo asila ngay. Na paano nag-duty di ospital Sa nabalay, dusaan ni Apo Diyos na kita naluloko at tao. Sa pula ka talaga dayjay Kevin. Nagkita kami. Ipakat ko kankwa na ti kinalaing ko adumanog. Sige, nagkakarira tayo. Makita man na sinong tinalay niya. Try. Kumamat kayo! Naglukon ka. Buburtikan lang natin. Apoy naumor na ito ang tora. Ayaw gulay ka na. Tamasabat ko. Abas! Aw, apay ngimawag ni ading mo asila. Ay ayaban na kay ospital. Ada ka no pasyente da na aksidente nga agnagan iti Engineer Kevin. Ang mga no iso dayjay, yan ang loko kanya. Mapanta nga tana nang. Inta kitaan. Ikakman ti pagnakman na dayjay a tao. Sige nanang, bigbigan nyo anaimbag. No iso daytoy jay engineer nga ibagbagayo. Na, limlim tagmat ti bibig kan mata na. Ang wag, iso day tayo ng loko kanyak nga engineer, anak ka. Ala, aglesi kayo dita. Ni, anya ti aramida manang. Ibalis ko ti inaramid na kininanang. Sino kaya? Apay nakalayat kanyak ti danog mo. Mabigbig mo, daytoy abakat. Jaglakla ko iti balot. Isuday ta. Kaasi lang arudan nga aglaklako iti balot. Bakit pay? Angam anya ti inaramid yo. Kalpasan akin na nyo, saan nyo abinayadan? Anya ti makunam? Manang, nanang, rumor kayo pa'y dito'y silad na. Tao may madamdama dagiti doktor. Ibalis mi ti inaramid mo kininanang mi. Agsubli kami. Da kayo ti anak na. Wan, siyak ni Sheila. Narsak iti daytoy nang itarayandakan ka nga ospital. Ket nimat manang ko, teacher, kan nalaing adumanog dayjay. Nagpintas ka mo ton, miss. Nurse. Nuamukla ko mga danak na akaskan ka. Diyak pulos inaramid ti kasjay. Agpaimbag ka kiti, taidarumda ka iti inaramid mo kininanang mi. Daramdak? Dosandak? Aklo na kabasol ko. Pangasim. Tapalumusan nak nga gayat kan ka. Kastoy gayam tirik na ti agayat. Kalpasan alinuklokom ni nanang mi? Umay ka dito'y balay mi? Kwa. O may kano... Saan asikati ka sarsaritak? Daytoy lastog nga engineer. Umayak agaram sila. Sheila, apay kayat mo daytoy alastog nga awan modo na nga engineer? Ni manangin aya. Anya laki din na ti puso na gayat. Nanang, nakasagana nga glako iti balot! Tapno panagnagak tinapudno nga ayat ko kani sila nga nakyo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nagsaya at yung pinawitan na nila kay mo iti sapatos ko kay importay. Nagmaya gayam no, ada iji abroad ti manugang mawa. Original data tatang. Iso asaan mo amabalin nga ipagnapag na iji taltalon. Ay, talaga saan? Usarak day tayo no mapanak iji ilay no alak ti pensyon kaw. Kano da meeting may iti organisasyon mi abandalam. Oy, Babylin, apay asaan ka ngagtagtagari dita igid? Mapepampanunutin mo iji boyfriend maw.
Ada ka no boyfriend man. O, adto'y matimpaw it ni Manong mukan ka. Bangbanglo. Usara ma. Thank you, Manang. Apay, pudno nga da boyfriend mon. Dayta nga rod ti kayat kung nga ibaga kada kayo ita. Bagbagay ko ti sapatos ka. Tatang, ganggam ni Babylin. Kasla seryoso di ibagana. Agasawa kamin kiniboyet. Agasawa kaya, kung jak pa'y nakikita ti boyfriend mo. Ay, nakita mo na ya. Saan pa'y? Awan mo't inyam ammo na aboyen. No talaga kaya ayo tiyak kasar. Yam amumpay. Talaga mo't akas na ti mapasamak. Iyam ammum kada kami. Oh, ituloy mong tatang. Kalpasan na mayam amam. Isunton, ti panagsasarita tayo, iti panagkasaryaw. Data no aprobaran mi day alalaki. Masapul pa'y nga aprobaran nyo. No kaya't nak nga ikalaysa, yamamo ka. No, may sanda ka kaya. Uray man no saan da ka akayat, kat kayat kamat. Ibagam college graduate. Amo dadaytan. Ibagam manalawat itaga-daga tinaganak ko. Idi pa'y nga amo dadaytan. Sige nga, mapantan, hindi pala yun. Ay, agasam day ta. Naglawagayam ti dagadagi ti parents mo. Ay, talaga analawa, tata. Ay, ay ayatan dyan nakaw. Ay, permi Iso nga ron ti first love ko, tata. Kaya mo ngay kasar. Uwin, tata. Ay, Talaga kayat ko apakasaran. kastaya. Ni tatang, nagado ti damdamagan na. Nakarkaro ka pa imot ng investigador. Oh, at iti merienda, pansit ken Diyos. Babylin, umay ka man ije kusina. Wan manang. Dayta ka di alalaki ti kayat mo apakikalaysan. Ha? Unak man no anak ti mannalon. Nagpudaw man. Saan nga agtaltalon ni Boyet? Dagiti laang naganak kan kakabsat na ti agtaltalon. Naglamuyot pa'y ti dakulap na. Amo na ka di tagtrabaho. Iso nga min ti buridak manang. Kat anya ti trabaho na. Kasla kamot laan ni tatang. Nagado ti saludsud na. Napatag dagita abanag. Nangruna kadagituyen a panawan. Narigat ti panagbiag. Narigat no makiasawa ka iti sado. O, nag-awit din ni... Anya itayin tinagan na. Ni Boyet. Apay ngay, adi namat kinisayan di inlutok kapansin. Awan ka no tiramraman na nga raw. Nakapilpil. Kasta ti klase a lalaki, ti pakiasawaan, Babylin. Di mo ba ngamin din naukan o rebasit a karne? Awang nga ro ti karne. Pangalaak ngay iti karne. Siya akong ti manginom da ito'y Diyos adi na ininom. Tapno saan ka manin nga agreklamo manang. Day tapay ti may sa akumentok iti day a tao. Apay adi na ininom day ta Diyos at tinimpla. Mas dawa. Maya timpla na para kanya. Kurang ka no, ti asukar na. Day ti pakiasawaan, Babylin. Ay sus, at dapay panawon mo ngagpanuno. Uyet! Ada kami di tilikudam ka ni mami, ma? Kaya't nakakasarita, tay bagbagam, akayat mo ti mga asawa. Katwan mo nagsarita kami kan ni Babylin. Sumango ka kanya, sana computer ti sangsangwan. Maaba ka nga ro, daddy. Bakit? Ipakita man day tay mo apagsaplit. Isaplit mo. Unay kayo matay. Trattundak matakas lobing. 30 akon, mami. May 30 mon. Hanggang kasla ka ubing agay ay ayam iti computer. Itay pa'y bigat asipsiputan ka, Joshua. Kalpasan ti panagkapim. Nagdiretso ka adagos iti sangwanan ti computer. Alas 11, nga magay ay ayam ka pailan. Anya kay kumateramidag, daddy. Nagado dita, no kayat mo. Ikagaplay iti trabahom. Anya ti serbi a college graduate ka. Ita ibaga mamangasawa ka nga awan trabaho. Ado dita pag-applyan. Naglawad yung daga tayo. Makatalon ka? Makabangkag ka? Basta kaya't kundi mga asawa, mami.
Agasawa kami ka ni Baby Ling. Suminata iti pagyanan. Tapno saan tala ang anak ka dependar kadagiti naganak ta. Isungar da dito'y daan abalay mi ti pagnaidan ta. Awan ti makibiyang ka data dito eh. Diyak kayat adumaw dawat tala ang ititulong kadagiti naganak ko. Taamok, akabaulan na kami mo't abyagan. Apay ngamin adumawat kay titulong kadakwada. Madi ah. Iso nga rod, nga agbiro ka iti trabahom. Wen, talaga dahi tataramidak. Naskan ang maadaan kan iti trabaho. Sakbayak nga ganak. Ado dita pagserkan. Saan ka madanagan? Bayam niya ding mo bibili tapno masursuro na tiyag pamilya. Naganak ka nung arudan, iso amapan ko bisitaan. Dami nga tan trabaho nila kay na. Day tapay, ti kayat ko amaamuan. Nay, anya serbi na nga college graduate. Awam mo trabaho na. Ada siguro trabaho nan Ay, no sana makabirok iti trabaho na. Dalawa mo ti dagada. Mulaan na. Saan da mabisinan, tatang? Kangaruday. Padamagan naktaw. No anya ti kasasada. Wait! Manang, imbag man tabi misita ka dito balay. Ay na, nag-cute mo tanday ta anak mo. Imbag ta karuprupam. Ang, apay ngay asumanangit. Mabisin, manang. Kat itimplaam ay tigatas na, wano pa susuam. Awan tigatas na manang. Awan igatang mi. Na, apay nga awan, kunak man no adda trabaho nila kay mo. Atay, Jenny. Dita silid, nan siripok man. Di mo ipadlaw, manang. Agungat no maisturbo. Yes! Naglaing ako. Naabak kong nagiti kalaban ko. Naabak kayo amin! Computer mo't nila kay mo. Yes! Kastanan nga agmalmalam, manang. Awan trabaho na. Naabak kayo. Ibabaon ko. Amapan mang sapol iti trabaho na. Uwan mo't awan. Ang saan mo't amap-mapan. Ay, kasanon nga iti panagbiag yung. Awir mo't ani, baby. Ta isa ganak dagiti ilakok a barbecue. Ikabil mo laing kadi kami di taindayon na. Anya ti aramidam. Masapul nga awitam tapno saan nga agsangit. Makabanlog nga awitan. O sika nga ro ti aglako. Tasyak ti agawir. Mapanak layan dagiti babarkada ko na. Nakon. Boyet! Agsubli ka! Tulungan nak ditoy! Aglaklako ka iti barbecue? Anak ka ba iti ubeng? Wan, mami. Ayan na nga ni Boyet. Ay, napanagay ayam iti computer, mami. Ija ayan nagiti barkada na. Ay, unay mo't dayta nga aramid nan. Ay, ang sangit manan. Ama nga no napunno ti diaper na. Lampin ti usaran mi, mami. Lampin? Apay, alampin. Awan mo't igatang mo iti diaper, mami. Taging ka ita. Awan pa'y trabaho ni Boyet. Kat no may ijay balay, kanayon na nga ibaga nga ada trabaho na. Ala, mang tedak iti kwarta nga igatang mo iti diaper. Gatas na, ada ka de, kaibibus na laang mami. Jay babasik laang ngamin tikat gatangak, tawan kwartami. Unay mo't daytahan na panagbiag yun. Makangag kanyak dayjay abuyet. Tehunan, awan trabaho ni Boyet aging gaita. Ni Baby Len, timang bibiyag kan kwa na. Kanya serbi na nakalpas iti kolehiyo no saan nagtrabaho. Sikati mapan ijay. Kasaritam, tanusyak, sigurado, makangag kanyak. Talaga kasarita. Kat no di na pa'y maiturad nga awiran, jay anak da.
Lakay, basahan dito oh. Anya day ta, basahan mo na. Ipabasan pa lang mo. Nag-text di kasinsin ko ija Manila. Kasapulan da ka no ti welder. Inrekomenda ka. Iso amapan kan. Anya, nagadayo mo dita Manila. Ikan ka iti pamasahim amapan. Adayo mo na dita. Kasano kayo nga agina, mapanak ang trabaho dyan Kasapulam ti agtrabaho. Tawan kwarta tayo. Adayo nga road. Dinak mo lang matulungan dito balay. Ultimo agaw awir, syak amin. Pati pagbiyagan tayo, syak amin. Ituloy ko man lang yung tagay-ayam dito yung cellphone ko. Saan mo kaya ti mapanagtrabaho iti Manila? Sikan ti mapano kayat mo. At dati kayat ko nga, applyan nito As-asidig pa Kating ka agaplayan takasapulan tayo ti kwarta. Uy, mapanak to. Nagsangitin niya anak mo. Mabisin ngamin. Awanan gatas na. Makamukamot yun Puro laamin ang problema ti bagbagam kanya. Makauma kan bibilin. Gumatang kamot na iti lakok a barbecue manang. Awan pa'y buhay na manok. Kasano nga daw may gumatang di talakom, kat madlaw mo't asaan anaimas. Nagbabasit pa'y. Ipapaibos ko nga rod manang, tapno adamanan igatang ko iti kanan me. Kat nilakay mo nga'y. Naku na amapan agbirok iti trabaho na. Nga maging ga ita, awan pa'y asim mangpet. Italaang agbirok iti trabaho na. Wan ata pinilit ko. Ay na, kas lakimpet at imul day ta asawam. Ta nakadependar laang kan ka. Ay, hindi naktupay matulungan nga aginaw. Sak amin. Gapo iti timul akimpet kan ka. Nakakutkot tungkan. Mala, gumatang kamot din manang. Sige, supot mo amin nun, tabayata. Imbag lang nga ipakan ko kadagiti asok ijay balay. Nasaya tagluto kan. Kat, ada trabaho mon. Trabaho sa asawa mo Kat iso mati ko ng mga aramido ijay ili. Iso anasapa ka anapan. Hindi ka do ka nga mo. Trabaho nga. Adulamin na ita. Anya nga ro dinapan mo inaramid ijay. Panak nagbuya ti basketball. Anya? Dahi talaang tinapan mo inaramid ijay? Adhak dito'y balay nga agaw awir. Nagsaganak pa iti ilutok a barbecue. Napan ka laang nagboya iti basketball? Nagluto ka gidin ta mabisina ka on. Ay, agsang-sangit man nun ni baby. Sumanangin mo dahil tangobing. Ingkamot bagkatanan Mabisina. Pakanan nakpay. Rumbang lang pag serbian nak. Ta asawa ka nga raw. Nakaluklok mo ba ti asawa? Wan atatang, taawan mo't nga rod trabaho na. Dahi ta na computer ti aramidin na. Ay, pudno, ti ko na ni manang mo kasla timol akimpet. Madi na kaya ti agtrabaho tatang. Uwan ata, da ka amang biyag kan kwa na. Ay, hindi na pa'y amo tulungan. Kay pakpakita mo't akaba alam amin. Wan ang marigrigatan akon. Hitaan man tilangak. Wan, makita ka bakitan kan ni manang mau. Agbababawi anak ki asawa iti timal. Ah. Ay isti sadot nga awan am muna. Ay, pagawid ka ijibalaydan. Pagawid ka mo ijibalayan. Ikaten tayo dahi ta timol akimpet kan ka. Pinapanaw na kiti ni bibili ni Jibalay may. Saan kami namas daaw no apay? Sadot ka nga bin. Di mo pa mo atulungan ni bakat mo. Daddy, mami. Di ka man naging sasangit nitan. Sikat ti ating baso. Awan ti sadot iti pamilya tayo. Si Kalaang! Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Awanan ti may saang mi manang. Agbisin kami na talagang. Nay, bungal kamot tanading ko. San aday ta ti bagbagak manang.
Timakan mi tirason no apay nga imayak dito'y balayo. Ay, wala niya. Nadlaw ko laang mat, abungal kan. Pabuludan nakman pay laang iti bagasyon. Kanayon ka lang nga umay bumulbuludan. Timot la suksukatan. Sukatakto. Nalugi mo ngamin nila kay ko. Nalaylay amin amula may gaputa saan na nagtudtudo. Kat, pag sa pulom ay iti sabali at trabaho na. Siyak, tagbirok manang. Anya ko mati maserkam at trabaho. Kat dimpay nalpas ti grade 6. Amom ti agbasa. Amok mat basit Gabrod kan. Anya mo ni manang. Kaya't mau, amaya dayo ak iti pamilya. Isungarod nga agabrod ka, tapno matulungam ti pamilyam. Panunutak pa'y. Sa nga saluplaang ti may pabulod ko kan ka. Nayunang mutan Anya nga iti kanan may no ipabulod ko amin. Jak kayat ti agsardeng nga giskwela. Nagkunang agsardeng ka nga eskwela. Dananang kantata. Awan ka no ti kwartami. Jakmat kayat ti agsardeng Ad-ada kanya Awan ti sumardeng ka data. Mga ramid tayo ti wagas. Tapno makaadal ta. Wait Apay ngay apagsardengin data. Alaylay amin ang dagiti mula ka na itong bakit. Apay, nagladingit ka. Mabiyagta ka de. Saan matgit niya? Bigat aldaw malem nga umay ka dito'y bangkag mo. Buy-buyaem dagiti mulang. Masaya nga anak nga ron, tado ti regat ko. Amo ka. Nakautang akpay. Kasano nga ang mabayadan dagijay? Ay, sapay adda interes na. Dakil pa ya. Iso asurutan ta dyan baga ni manang mo. Anya dayjay? Agabrutak ka no. Panawan na kami nga ga anak. Nasken nga dag sakripisyo. Tapno agbyag tayo. No panawan na kami. Kasano kami nga Ay, susagtal na ka man. Ah. Pagsangit ka kidi. wa- Kapoy mo ti pakinakam mo. Agtal na ka kunak na. Agabruda. Tapno agbyag tayo. Among, adda nang ko pagtungtungtungan dananang kentatang. Pigsam nga baga. Agabrod ka no ni nanang. O di na siyat. Igatangan na iti sapatos kong original. Oray sakmat Og pagatangak iti cellphone ko anangina. Rina! JB! Ha? Apay nanang? Asino ka na kayo ti aginaw? Ha? Ni JB Agibaon ka manan. Sikat ti aginaw. Nirina ka di. Sus, agpin na to dun kayo manon. Kasanon no makabroda. Agpin na to dun kayo nga aginaw. Bakit? Siya ako daginaw. Baya mo nagitan naktat at basa day ti libro da. Ay, sapay nagado da ito iinawan. Tawan mo tinaginaw itay agsapan. Napatagod nag-eskwela. Napantaman di bangkag. Sinarungkaran tamad nagitimula na laylay. Kasano ngayon no makaabroda. Ah, Si kanto akanayonan at aginaw. Aglaba kas kada aglinis dito ibalay. ituloy ko ti agbangkag Pawitan nak to iti pagpunak. Rumbang laang lakay. Jakto kayat agaputa daak ijay abroad. Agtugtugaw kayon tulatan nga agururay iti ipawit ko. Ay, sana mapasamak dada bakit? Mala, makaamukan nga aginaw. Takadwaan nak ni manang ko nga agpapasport. Kan aglabakan tumatan na. Irwarong mun aji pasahe ta, agbayad kan dita driver. Asidagdan iti pagpapasportan. Awan kwartak manang. Awan kwartam apulos? Si kapay na ang tiag pamasahin. No awan kwartam. Di anya nga iti pagbayad mo iti pagpapasport mo. Ibayadan nak pay laang Anya? Isumot lagayam nga inawis nak. Syakmot gayam ti agbayad para kan ka. Ngan tabayadan kanto. Ay,
Awan manan di naglakwan mi iti apit mi amais no kastoy laang.